giendorso sa pamilyang Durano si Governor-elect Pamela Barriquatro sa milabayng eleksyon, padayon ang pagsuporta sa maong banay alang sa umaabot nga gobernador. Ubaning ini ang panghinaot nga matuman ni Barriquatro ang mga saad ilabi na alang sa dakbayan sa Danao. Ang kanig yung health na nagipangita gyud sa katawhan. In line with the Danao City, motong nalipay lang sa gyud ko. Especially sa Camotes Island na you have to travel sa dagat to get the need, no, sa health needs sa ta. I wish na ma-consider especially karon sa bagong newly elect governor ni Pam nang iyang gisulti katong nag-campaign me na nagkakuyog me na iyag yung matuman. Gani sa pipila ka tuig nga giingong nag-inusara o independent ang syudad gikan sa suporta sa Cebu Provincial Government ubos sa administrasyon ni outgoing Governor Gwen Garcia, saysay ni Vice Mayor-elect Ivy Durano nga mas sayo na lang ang pagpangayo og tabang karon sa bag-ong administrasyon alang sa kalambuan sa ilang mga proyekto. All throughout the years, we didn't feel nga we were left out because being a family of public servants, we were there for the people. The Bakud and the vision of GovPam have the same vision. So with our new administration also, definitely it would be easier on our side also. For how many years that we strived alone with our own resources. So with the new administration, definitely it will be beneficial for Danao City to expand our programs and projects. Sa pagbalik ug lingkod sa pwesto ni kanhi Mayor Nito Durano, gipasalig sa mga Durano nga magpadayon ang mga serbisyo sa katawhan ug ingon man programa sama sa ilang ayuda program, ang kahumanan sa konstruksyon sa Danao City Public Market, ang Livelihood Skills and Development Center, ang Danao City Convention Center and Sports Complex, ug ang gisugdan na nga mga farm-to-market roads ug uban pang dugang nga dalan sa syudad nga makapauswag sa ekonomiya ug turismo sa Danao. Dugang sab sa outgoing mayor nga tinguha nilang wag tangon na ang ideya sa publiko nga himuanan og armas ang Danao City. Someday, no, mawa ra gyud ning concept na ingon kag Danao, ang number one day impressions mga tao is pistola. That will die down soon. Kaya ang generation nila, ilang mga anak, wa naman gina nila tudloi paghimuan ng mga pistola. May unta mahunumduman na ang Danao tinapanan. May unta ang Danao mahunumduman as the camping site na nindot, no? Subay niini, laing programa ang giumol sa LGU sa Danao, ang Project Trident, nga tuyong muhatag og alternatibong panginabuhian sa mga ilegal nga pistolador sa ilang syudad. Gani ning buwan sa Hunyo lang, mukabat sa 70 ka mga manghimuay og armas o pistola ang ni-surrender aron motampo sa maong programa. Maski pa man unsaon sa syudad sa Danao pagpaningkamot, lisod yun kaayo nga mahimong legal ang panghimo og pistola sa Danao. Muna nga part sa ilahang transformative nga livelihood nga ato ang gihatag nila nga dili masayang ang ilahang kahanas sa kaning gamit sa kamot, no, mga craftsmanship. So gitrain sila karon aside isip mga forest rangers and trail guides, gitrain pud sila pagpanghimo sa ato ang mga souvenir items. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.